ulahutay. Ingon pa niya din the meaning of mercy is repentance. Kung imong sabto ni kinigingon ni Jesus Christ sa Matthew 12:7 o sa Matthew 9:13, the minute of mercy and not sacrifice. Aron dili ta makundim. Sa may meaning yun sa mercy. Ang gusto yun sa Ginoo, magrepent ka. Kanang kaluyan ka sa Ginoo, magrepent ka ba? Kanang knowledge unsaong pagrepent mo, kundi ka kabalo ini unsaong pagrepent kay ngano man wa makakabaw sa imong sala sa tubangan sa Ginoo, sige man kagsimba, sige man kagdaig, nga wa di ka kabalo acceptable ba na og dili, anhi man ka diri nga din wala ka kabalo ba, kanang wala ka nag-honor ba, wa ka nag-glorify. Kanang Isaiah chapter 58 verse 13 and 14, Pabita na kung wato ka sa balay sa Ginoo, ilha gyud ning adlaw ni is the day of honor, the day of pleasure, kanang kalipay ba nimo ba, kanang muani ka din aron dawato na sa Ginoo na imuhang pag-ani dinhi. Unya kung baliwala lang nimo pag-ani dinhi, pabita na dagang kayo mo imong nga simba mo ato simbahan, lipay kay mo ato simbahan, wasal ka balon sa imong buhaton dito simbahan. Unsa man ang simbahan? Mao kana ang balay sa Ginoo. Mana sa Isra chapter 9 verse 9, extension of mercy for the long suffering of God. Gi-extend lang niya ang mercy tungod sa iyang long suffering. Manang gingon dito sa Isra, and a little space of grace and a little revival, extension of mercy. Gamay na lang ni pag-revive nato. Manang gingon hangyo agad ang Ginoo nga i-revive pag kay ning gamay nga time. Manang gingon dito sa Roma, gi-stop niya ang righteousness for a short work. Ano ang short work sa Ginoo? Asa to Roma 9 kato pagsugod jud mao gito gihatag nga ningon ko Ginoo sa mo mensahe nganong naitabo man ni. Mo ni gihatag sa Ginoo sa Roma 9. Sa Roma o Romans chapter 9 verse 28, for he will finish the work and cut it short in righteousness, because a short work will the Lord make you upon the earth. Huwag yung kung kasabot ini itong una karon nakasabot ko pag itabog yun sa pandemya nga di natapanihon din iya usang i-finish ning work sa tuwa ba buluato nato aron pahinumdumata sa short work. Namatod pa niya, gi-finish niya ang righteousness. Cut it short in righteousness. Giputol niya ang pagkamatarong. Moto itong pagka-righteousness nga di nagsigit nagsimba. Giputol ka Diyot. Pagsugod ato mo nang mingo ko ninyo katong pandemya is warning nato to nga nagpahinumdum siya nga naa nata sa under of the long suffering of God. Kanang little space of grace and a little revival and extension of mercy. Di na ta magsalig nga kung muduol ta sa Ginoo kaluy-an patadayon. Kaluy-an tadayon, mga grasya ang Ginoo. Amazing ang grace sa Ginoo. Dili oy. Kung dili maghangyo na ta sa Ginoo sa mercy kay gi-extend na lang niya. Salamat ganita gi-extend pa niya ang mercy. So therefore, kinahanglan mahibaw ta sa meaning sa mercy. Kanang mercy sa Ginoo is kinahanglan mag-repent nga aron kaluy-an pata niya. Manibot pasabot diya pulong sa Ginoo. Usbo nato ning bulatos pagsimba. Manay yang gingon dinhi. Sa Roma chapter 9 verse 18, therefore hath he mercy on whom he will have mercy, and whom he will he harden it. Tanawa. Kasi gingon ni Pablo, siya maluoy na itong gusto niyang kaluyan. Ang gusto niyang kaluyan, ang dili niya gustong kaluyan. Manang gingon ay pagsalig nga kung ikaw ba kaluyan. O kinsa to iyang pagahion yun to niya. Muna magampo yun ta Lord, lead me not into temptation. Kanang pagahion na to ang iyang galingon ba? Manang if God para venture or if God debase. Kaba mo sa nang debase.
i-debase ang tao ba? Sa dictionary kanang debase, a lower in status, kanang status, esteem, guilty, or character. Kanang iubos niya ba? I-lower niya, ipaubos nga ikaw dili ka mo tamod ining pulong sa Ginoo. Okay lang na sige lang ng pulong sa Ginoo, sige lang ng wali ni Pastor Galo, sagdi lang na sagdi, puro lang mo sagdi. Ako mingon ko ninyo, mahinumduman ra na ninyo puhon. Wala gingon i-debase, ituklod ka sa Ginoo ba? Ang meaning sa debase himself by lying o lying to his supporter. Mo na yung meaning sa debase kanang nagbakak anong mga tao sa iyang kanang mga supporter bagibakakan ba? Ang Ginoo nagbuot sa tanan. Siya mo'y nagtudlo anak kanang lubat ba? Kanang nalubat ang mga tao. Giprapisi man gyud ang mga tao malubat. Mo bitaw nakita, naibaw ta nga di ningunana day ang Ginoo sa mato pangayon, Lord, ayaw mi i-appeal sa lubat. Ang iyo na to ang Ginoo, mercy na taron ayo pag baliwala nga diin kita nangalagat ta kundili kining long suffering sa Ginoo because a little extension of mercy na lang ni. So pangayoon na tong mercy sa Ginoo, dili ng paghaladalat sa itong kagalingon, kundi kung magalad mga ta sa itong kagalingon by the mercies of God. Naunta, kaluy ko Ginoo, sa akong paghalad, dawatan ni. Manang dili tangingon nga, muan nila ta diri, naminaw, simba nga, aron luwason. Maabot ang time, mahinumduman ra na ninyo. Mana yang gingon din sa Roma chapter 1 verse 24. Wherefore God also gave them up to uncleanness through the lust for their own heart to dishonor their own bodies between themselves. Matod pa niya, subusa ang Ginoo usab muhatag kanila og kanang uncleanness, kanang dili maayo ba? Pinaagi sa ilang mga kaibog, sa ilang kasing-kasing, o kanang pag-dishonor sa ilang bodies. Kung ikaw, adunay kaibog sa imong unod, mo na inungdan, ituplod ka na, sige kag kaibog, hamtod ka ron, maibog pa ka sa inyong kikaibogan ron. Kanang pag-upgrade sa inyong mga nabatunan ron. Kanang gusto pagkagwapong cellphone, gwapong mga gwapo ta na, mga maayo, mga nindot. Manang gingon niya, ihatag po na sa Ginoo nimo, pero uncleanness ang tawag ana through the lust of their own heart, sa ilahang heart manggod. Manang nga itugyan ka sa Ginoo nga to sa uncleanness na lang hinuon ka. Magsige kag simba pero uncleanness ka. Dili ka clean. Mo bita na nga ang violator una ang mga propeta kay gano nila distinguish what is unclean or clean. Manang Ginoo na lang nagtuklod ang uncleanness kay ngano man. Siguro di sila maminaw sa wali, sa magwawali. Unya, madishonor na lang hinuon nilang body. Kanang wala na hinuon nga natama imong body, imbis muunor ta sa Ginoo, i-present na tong body as an instrument of righteousness. Dishonor na hinuon, kaya ang atong gibuhat dili naman righteousness. Between themselves. Sa verse 25, nga naman, who changed the truth of God into lie, kay gikambyo manggod nila ang kamatuoran ngadto sa bakak, nga unsa pagpaagi nga gikambyo nila kamatuoran ngadto sa bakak. Sa verse 25 sa Roma 1:25, and worship and serve the creatures more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Gikambyo nila ang truth ngadto sa lie, nga nag-worship na inuon sila sa mga creature, sa mga binuhat ba? Dili nang nagbuhat sa Ginoo. Mabito to si Pablo sa Acts chapter 17 verse 23 man to. Sa diya daw siya nagsuloy-suloy siya dito. Nakita niya mga nagasimba, pagtan-aw niya, giingan niya, kamo nagasimba nga mali nga pagsimba. Kay inyong gisimba kanang dili mao nang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang ilang gisimba dili creator, kundi ang creature. Pasalamat sila sa Ginoo nga di nagbuhat ang Ginoo mga dagkong simbahan, nagbuhat og mga butang sa kalibutan. Mo nang nga nalipay kay sila kay na sila mga materials, wa sila kabalo nga di nang angay simbahon ang creature di ay creator.
nga nagbuhat nimo nganong simbahon man na nimo siya tungod kay siya gayon mo ay tag-iya nimo nya maunsa man ka kung wala siya mo bitaw na nga mangayo kita mercy sa Ginoo mo na nga gi-change daw ang truth of God unto lie nga wa nila sulti gayon kung unsa gyud ang kamaturan nga diin ang ilang gi-worship is the creature more than the creator. O kanang Ginoo gayud nga tinuod mo na ang atong gisimba dinhi mo na musulti ko ninyo. Mao kana ang tagiya sa atong kinabuhi atong gisimba dili, di ba? Tuo ba mo nga kanang atong gisimba mo na tagiya sa imong kinabuhi? Sa unsa pagi nituo ka be? Kung nituo ka nga kanang Ginoo nga nagbuhat nimo mo nang di gyud ka mawala diri. Kanunay gyud ka mo anhid diri. Kay mao gani nagbuhat nimo. Walang gingon niya diri sa Thessalonians, dunay prophecy. Ang propesya sa Thessalonians, mo bitaw na kinilong sa piring ni, remember. Matod pa, remember, we are now under the long suffering of God. Kaya nga naman, doon naman gigi prophecy. Daghang ilagay mga propesya dili nga negative. Gamay lay positive. Gamay lay comfort sa Ginoo sa tuwa. Pero man bantayanan nato. Kaya nga no, hindi man nato ni matuman tanan. Daghang pagay kabubuton sa Ginoo nga diin gusto niya isulat pero dili daw igo, dili daw na tama man ang gingon, dili na igo ang dagat nga imo og tinta para isulat ang kabubuton sa Ginoo. Mo nang naigamay nga kabubuton sa Ginoo nga wa masayran sa mga tao. Mo nang niingon si Jesus Christ daan nga matod pa niya, not everyone that say unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God, but those who do the will of my Father. Ado nag-will, gamay ra ang mga will diri. Kaya nga naman, puro gayud, gitawag o kanang mga buhat sa tao is dautan mo nang bantayanan na to. Kanang will sa Ginoo mo nang kamaturan, tinago man na. Unya, naay mga tinago, nga diin mo niya ang gisulti ni sa Ginoo. Matod pa niya sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 10, the mystery of the iniquity. Mo ni batayanan na to kay mugawas gyud ning mystery of iniquity. Kanang mga kahibugnan ba nga ang mga tao magbuhat og iniquity sa unsa pagi. Thessalonians chapter 2 verse 10. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they receive not the love of the truth, that they might be saved. Nga matod pa niya, ngadto sa mga malaglag, tungod kay sila, na deceived, na ilad, naghimog unrighteousness. Ngadto sa mga malaglagay, tungod kay nga naman, wala nila nadawat ang gugma sa kamatuoran. Usao paghigugma sa kamatuoran, nga may nagsulti kamatuoran, muna nagsulti ko nyo kamatuoran, ang tinuod nga pagsimba, nagsulti na ko ninyo, about anang tinuod nga pagsimba, kanang espiritu kamatuoran. Kinanglan mo simbagay mo sa espiritu kamaturan, kanang bation jud nimo unsay tinuod nga gusto sa Ginoo. Unsa may gusto day sa Ginoo dinhi? Sabat they keep it holy. Mo ni tinuod. Dili ka mo adto lang ka sa simbahan kay magdaig, magtugtog kay ikaw membro. Dili ka lang adto sa simbahan kay maghalad ka, maghatag kag mga butang nga nadawat nimo. Kun dili bati apod na imong gianhi dinhi. Conscious ba, di ba? O bitaw ng bautismuhan ta aron makabaton ta og the good conscience. Kanang gitawag og sa mga buhat nga maayo. Batiw nato ni. Mo na iyang giingon dinhi. Might be saved, verse 11. And for this cause God shall send them a strong delusion. Mo na hinungdan nga hinuon ang Ginoo naghatag og strong delusion sa mga tao, that they should believe a lie, nga aron sila hinuon mo tuog bakat. Munang nanghawa dili ato mga kaubanan kay sa may ilang gusto nagsulti magug kamaturan. Ang gusto nila lie. Ang gusto nila kanang dili nang ingunana nga mga pagsulti. Gusto nila kana mo nang mga malaglagay kanang naadto sa mga magwawali nga nailad sila mo nang ilang gibuhat unrighteousness kay ngano man. Wa man nila nadawat ang gugma sa kamatuoran. Kanang wagin sila nangita gyud sa tinuod ba basta as long nga diin sila nagpadayon pagsimba. Ang
Ug uban gani mga baguhan karon nangalaga na sa Ginoo, ang mga daan nangundang na. Sa simbahan ron ang mga daan may nagkuha kanang mga bago ba. Nga di na kauna-una nga hapit na mobalik ng pero katong mga daan ang hawa na to kay nga naman. Wala yang gingon, the cause that God sent them strong delusion. Wala ka ng strong delusion ba? Taba mo sa ng strong delusion pagkahisalaag sa tao kay na-deceive siya o nagbuhat siya ag unrighteousness kay nga naman wa man niya nadawat ang gugma sa kamatuoran wa man siya nangayo Lord maluoy ka tagay kog gugma kanang kamatuoran nga imong gipang sulti the love of the truth pangayoon mo po na sa Ginoo dili man na ingon nga muadto lang ka simbahan ana kay gugma sa kamatuoran na kay gugma pagsimba pero kung wala kay kamatuoran diya sa simbahan unsa ang nimo pagigugma sa kamatuoran aron ka maluwas that they might be saved muna ang Ginoo sa verse 11, and for this cause God shall send them a strong delusion kay wa man nangayo na ilad man mao na yung that they should believe a lie aron sila mutuog lie sa verse 12 that they all might be damned who believe not the truth but the pleasure of unrighteousness nga din sila wa man sila nituwa ng kamaturan kundili dito hinuon sila malipay kanang dili tinuod ba kanang unrighteousness. Abi nimo kining pagsimba wa ka kabalo kung unsay righteous o unrighteousness. Wa bitaw na ninyo siya seek first the kingdom of God and his righteousness. Mano say mangutana ko sa pastor kabalo ba ka unsay righteousness? Oo, kanang wadto simbahan. Ya bisag wala kay pagbati. Kanang moingon sa pwede man na, pwede ba din ng di ka bation anang wato ka simbahan? Anong pagbati ba sa kamaturan? Saan yung pagbati kung wakay kamaturan? Kung wakay nagsulti kamaturan, gani sa ila ang kamaturan nawala na. At tuwag ha, natay pulong pero ang problema ang kamaturan. Mao na ang giingon niya dinhi. Nga din, the mystery of iniquity mulihok din na diri karon. Kung basahon nimo ning Tisalonian sa sugod sa mga 7 hangtod sa 9. Usa ni katawo nga muanhid dinhi, a man of perdition, manang dalon niya mga tao nga katumalaglagay gani. Katong makabig kining gitawag the mystery of iniquity kanang pagkadaotan, manggawas man gyud ni. Unya katumalaglagay katong nailat o katong nagbuhat sa unrighteousness. Katong nalipay sa unrighteousness nga oo okay man ni basta nagsimba ko wa sila kabalo nga kana day unrighteousness. Muna ang giingon din ni Apostol Pablo nga aduna gayoy itabo muna bitong ato ning hinumduman kay naa nata sa long suffering of God. Kini lang suffering sa Ginoo is salvation ni. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 7 doon na siya warning. Sigurado gid ni mahitabo ni ano man kay ang giingon man gud ni Jesus Christ you there find it although ikaw naka baton og Ginoo nagpabautismo nangalagad pero diyan na mahibaw-an nga ikaw wala di ay katultol kay ang Ginoo nag-ingon you there find it tungod ini nga giwali giprophecy ni Apostol Pablo sa last days daw kung sa iyang gingon sa verse 1 in the last days perilous times shall come moabot yun ang kalisod kanang kakuyaw nga moabot nga naman unsa may kuyaw nga moabot nga ang mga kini gisulti ni daan sa mga Kristiyano na ha? Sa last days moabot ni perilous na gyud ang mga tao kay nga naman una ang laki moingon diya sa verse 2 for men shall lovers of their own selves. Ang mga lalaki, wala laing una-unaon, nila ng kaugalingon. Nga din sila, makabaton sila, mga butang-ana, mabito na kitang mga laki. Warning na ni sa ato ha. Mahitabo, magyod ni. Sa verse 3, without natural affection, kanang mga tao wala na sila pagbati kanang natural nga pagbati ba baliwala na lang nila ilang pagkakristohanon baliwala na lang nila ang mga pulong sa Ginoo pagsimba nga bubalik baliwala na lang nila ang rapture baliwala na lang nila halos mga twinkling of an eye wa nila tun-i kung unsa ang twinkling kanang natural affection without na natural affection kanang
wala na sila pagbati ba? Basta makasimba lang, makapaminaw lang, makatugtog lang. Verse 4, nga naman, lover of pleasure more than lover of God. Maingunan na gina ang tao puhon. Di ta makaingon na, dili. Wabita na kung makabasa kayo ni ayaw tuguti sa imo kagalingon mo ng mga tag-mercy. Kaya gipractice ka man na sa Ginoo, alangan imo di ningon, dili ko ana. Nga naman, kabalo ba ka nga Ginoo, gikaluyan ka? Sa verse 5, having a form of godliness, but denying the power thereof. O, naa sila forma sa balaan sila, maayos sila, mga iya sila sa Ginoo, mga pastor sila sa Ginoo, pero nag-deny sa power of God. Mabito rin makaingungkong na muabot ang panahon nga di, gidinay nilang power sa Ginoo. Mga tao mahadlok ng baksin. Ang Ginoo ay power. Ang baksin, noon giturok na, pero ang bitin, mupaagin na nimo niya, di gani ka maunsa, makainom ka gilo, di ka maunsa tungod sa pagtuo, design shall follow them that believe. Manang giingon ang uban, having a form of godliness, doon na sila yung pagka-Diyos nun. Pero di ay walay power. Kanang wala gid sila nagtuo nga sila gayon. Dili maunsa. No, giingon nga walay power nga din sila giubanan sa Ginoo, gikaluy-an sa Ginoo, ginatan-aw kanoy sa Ginoo. Wala gid nila na hunahuna ba. Walay power ang pulong nga ilahang gituuan nga kana mo nay may tabo nimo nga din sa imong pagka-Kristohanon, di ka mo tuo nga din. Siguro napa sa inyo siguro mo gibati nga di mo mutuo sa kung gisulti nga dili ta mamatay. Mo nay gingon sa pulong sa Ginoo, di ba? Kay siya na may napakamatay, life man iyang gihatag sa ato, life abundantly. Unsa man ang life abundantly? Life that past death, kanang life nga mulabay lang sa kamatayon. Life that cannot see death. Mo nay gingon ni Jesus Christ kanang kinabuhi nga di makakitag kamatayon. Kinabuhi nga di mamatay, kung bisan siya mamatay, buhi gid siya. Nga naman, kung sa may mabuhat sa tao, mo nagiingon ang life, ang padayag diri sa pulong sa Ginoo, kaya ang Ginoo mo na ang kinabuhi, di pa siguro mumutuwa na. Mo nang bisag naapay form of godliness, but denying the power thereof. Mo bitan akong moingon mo karon, ang Ginoo, if God parabenture, kuwao na inyong doubt, kung dili na siya mo establisar na nga mawa na inyong doubt, so may tabo na to, wala lang gyapon ta. Mao bitaw na pangayo sa Ginoo nga din. Unta ang Ginoo magsulti og pakba kanang extension pa ba na imong power Ginoo. Tinuod na extension na, tinuod ang Ginoo, buhi ang Ginoo. Sa verse 6, mao na ni ang gingon niya dinhi. Kung sa verse 2, mga tao, mga lalaki, lovers their own selves. Mao na yung verse 6 sa mga babae na pod ni. For of this sort are they which creed into houses and lead captives a silly woman burdened with sin, lead away with diverse lusts. Muni kuyaw hinoon mga babae ba? Kaning iniquity o perilous time will come kay nga naman dunay moabot gayod nga mangamang ba? Mungadto daw, magsakasaka daw sa balay. Unya iya latong bihagon tong mga mabihag. Katong mabihag mao ni sila katong mga silly woman o women, silly women kanang mga mahuyang ba nga halos di mutuo sa mga pulong sa Ginoo nga giwali silang pastor. Di kumutuwa na. Mo na makabig na sila sa ulayng adlaw. Katong gitawag laden with sin, katong nabugatan sa mga sala ba nga kanang mga sala nga gibuhat niya sa Ginoo nga sige nagsimba pero wa day nila tamuda ang tinuod gayon niya mo nang leading with sin kanang nabugatan sa mga sala sa mga kanang gisugo sa pulong sa Ginoo nya wa buhata unya mo nang gingon naa sila sa kabugat sa sala. Lead away with diverse lusts, kanang gigiyahan sa mga nakalinlaing pangibog, ibog dito, ibog diri, ibog. Abi niyo babae may ibugon man ginang babae, di ba sa mga butang. Mao na ang sakon pohon niining gitawag for the sword are the which creed o mangamang na sila into houses and lead captive, mga mangabig na sila katong mga silly women who lead in with sin and lead away with diverse lusts.
Katong mga babae nga din, halos puro pangibog. Gusto ana, bilmuko yan, bilmuko. Mana nga puro kanang gusto anang mga butang. Ang last mao na niya, morning mga Kristiyano ning gipahinumdum sa Ginoo niya. Sa verse 7, ever learning and never able to come to the knowledge of truth. Sigig tuon, Sunday school, Bible study. Pero dili mo adto gayud sa knowledge of truth. Wag gyud mahibaw-an jud unsay tinuod. Tuntuon lang, Bible study lang. Nganong wa natay Bible study? May maayo nga ganang wali na lang tanan, wa na rin Bible study. Wa may Bible study sa Bible, mo na bitaw ang program sa mga kasimbahanan do na pay Bible study, pero manang giingon din ever learning, sigig tuon, and never able to come to the knowledge of truth. Di man gyapon mo adto sa kay balos kamatuoran. O bitan ako sa inyo giwali na nako ni about aning kamatuoran. Mao bitaw na nga din ang tinuod gayon. Mo na ang importante sa akong kinabuhi. Mo na nga ako mingon kaninyo karon hinumdumi ninyo nga naa na ta sa long suffering of God. Under na ta nga ang mercy sa Ginoo although naa pero gi-extend lang niya katong mga tao nga gusto pag mercy, wala na ingon nga ang Ginoo naghatag pag mercy na to. Karon gitgaan na tag chance niya long suffering na li. Nagpaabot na lang siya nga kung kita maningkamot nga din, wabot ang time nga ilisa na itong lawas kung kita gayod. Mananggingon, magpabilin sa Ginoo sama itong pag-prepare sa arka ni Noah nga ang mga tao, baliwala lang nila nga nagbuhat si Noah arka because of the flood. Kita, bubaliwala lang gyapon ta ining gitawag nga ang kingdom kinahanglan makasulod ta. Na usang pagsulod nato sa kingdom, mao bitaw na nga kinahanglan ma-resurrecta aron kanang resurrection is into the incorruptible body in the twinkling of an eye. Kaya ang Ginoo magbutang sa order sa tao niya ang first fruit si Jesus Christ na himong gitawag incorruptible o na glorious body. Kita po mahimot ang glorious body puhon mo nang ang 1 Corinthians chapter 15 verse 23 nga ang Ginoo magbutang gyud sa order sa matag tao nga si Kristo ang first fruit niya ang mga iyan ni Kristo uban niya nga din ang date gayod, ma-final na gyud nga dili na mudaog, wala na stink ang date, wala na power, wala na energy ang date. Diyan na nimo mahibawan kay ngano man ma-change man. Mao bitaw nang maningkamot gyud ta. Mag-repent ta kay pa may time. Mao bitaw na pumingon kaninyo. Hinumdumi gyud nga naa nata sa long suffering of God. Nya kanang long suffering sa Ginoo mo na atong kaluwasan. Ginaghatag ang Ginoo chance nga ang tao maluwas kay di siya gusto. Mo nang kung wingon ang tao langayan, dili na langay, gusto lang yun sa Ginoo nga diin ang tao di malaglag. Kung dili mag-usab, pasalamatan na to ang Ginoo nga doon na pay long suffering. Unya gigaan pa niya ang grasya nga gamay lang o ang revival gamay lang o gi-extend na lang niya ang mercy. Wanang wani gyud aron paghangyo sa Ginoo sa kaluoy. Wana ka niani ka dinhi, dili ingon nag-sacrifice ka, kun dili nangayog yung kag mercy sa Ginoo nga ang Ginoo mutabang panimo nining ulahing adlaw kay moabot gyud ang time perilous mo bito na nga din kinahanglan makabaton ta og knowledge diha sa kamatuoran, not only the knowledge of His word kundi kamatuoran ba truth. If you shall know the truth, una ang truth may muhatag ninyo og kaluwasan, umuhatag nato og kaluwasan, manindog tang tanan ang tang tapuson tani. Pagawit na ko sa tawid.
Salamat yun itak na sa kabagtakon. Salamat sa mga tulong ng ipadala. Ginoo mo akin yung mga panahon Ginoo nga din nga anak kami sa imong pag-antos na unta kami Ginoo maandam. Nga kami unta Ginoo mahimong takos uban sa imong kaluoy. Mo niya mga pag-ampo diha kanimo ikaw magakaluoy sa imong mga kanakan ni na ngani adiri sa imong tubaw. Ikaw magaunag magagiya kanila nga ato sa pagbalik sa mga pagbiling Ginoo uban sa imong kaluoy. Salamat ko sa kabato. Amo kining ibalik kanimo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Ito ka sa laing bayan sa paghalad sa itong mga halad. Atong awiton we bring sacrifice of sa dili pa ta magtapos ako pa-announce ninyo kay katong bautismo. Abay magpabautismo. Nakasabot na ba mo sa bautismo? Mo nang yung nakasabot na mo ka mo, di na mo musukol sa inyong mama, sa inyong papa. Ay usab na mag-usab man. Unya katong nabautismo na, mo nang gingon dugay ra unta mag-usab. So kung wa pa man nausab, karon na ang time na to nga mag-usab ka. Kay kining long suffering sa Ginoo mao na ni ang time na to nga usbon na to. Kanang ato ang pag-anhi diri, no? Kay lain naman ta nga Binuo. Sige, ato lang nang hisgutan kay naman si Ate Malo ninyo. Kamo mga bata pa man mo kayo, murag wa pa mo kasabot. Dapat unta makasabot mo ana ang bautismo. Kung itugod yun sa Ginoo, maghatag time mao na mag-pray ko sa Ginoo nga tagaantag time niya nga din mga taog asa man ta magkuan swimming pool sa